Okay, pintura. Eh, wala ah. Nawala, pinapa ng kamay. Bumigla. Karong, ayun, bulo ta. Tindog ba niyo? Tindog na. Danlog bang ko ginyuta ba? Ganang uga kayo. Hanglas yuta, hanglas. Hindang na sa yuta, slide ng ligid. Suras dalan. Dalan kabayo, dalan tabaw. Suras dalan, oh. Ay. Kasi bidahon nun niya pati sura. Last bidahon, may lagsaka. Ang last na, Oh. maabot na kasada na dyan. Oh. Ito'y last. Manik alisod, dalan. Arang-arangan po man to. Arang-arangan po rin tayo sa katong kanakon ba. Ha? Kita niyo upat katong bunok ng ulan. Oh. Ito may luit ito no. Hmm. Apo dito. Ugay, ilo mo ito. Ugay. Kamat! Dididididid. Ah, barog. Testing nakagtumba sa kabayo tayo. Oo. Na. Last na. Last na. Last na bidahon. Bayo o. Bayo dito. Asbida. Ay. Salamat. Alam na. Kada na yun. Ulan na. May ulan po. Baron yang kau dito aran. Coba sa multikab. Kusuk sa multikab. Di rin ako sakay, wak may helmet.
Tapos natabot sa multicam. Bok mo kayo? Ha? Bok ganun. Ako na yung dala na ko. Sa una. Sa una dyan, dati dyan. Danlog pa. Bok pa. Tayo. Ninang, tulong-tulong magti ka boy. Ha? Tulong-tuloy. Kena may lisod tayo. Sangko lang ko na sa bato. Ha? Lagyan mo na sa ila. Magti ka.